Industry Ready Production. PSBeats.com. Make your purchase now. Oy, atong dayonon aga tuwang sabot. Texas si J-Boy asa ta mag-abot. Unsa mang orasa jud ta mo gikan. Ready na tong kontak ako nang gitiksan. Meron ay problema, wa jud ko'y kwarta. Sabot mangod nato nga kita mamara. Raog sakyanan padulog Cagayan. Luy amang gud atong lugar kung atong saligan. Gagkot anaot pa ang atuang kwarta. Tambingan pa tao sahay kung mupalo nila. Yamang pa jud ang bahig, abho pa jud ang stop. Kita matamaan bisag kalimanan nato baong di ta papugong sa ato ang lakaw. Kitang tulong magkuyog siya ako ug ikaw naaray Ginoo. Nato mo depensa sa atong pagbiyahe nga kita mag-distrasya. Itulong ta sa among lakaw. Uyog ta ako siya ikaw. Sa dito ta mo padulong. Sa kanan, padulong sa lugar nga naay dago. Pero dili lalim ang mag-strug. Grabe labi na at naagdan mi sa dalan o gabi. Alas 4 na sa hapon minakagigang di pulong. Sa ilaya minagabinan. Duha kaya ko nga noodles panihapon. Budget kay gamay rang kwarta among balon. Gisingot ka naglakaw sa kusog nga ulan. May gani kay nakabukong na pod ni og sakyanan. Padulong kita pertingkol ba kay daghang nga tambay. Kilit sa kalsada nakasakay na pod ni og dump truck sa taas. Kadagkot bisa amo ang balon nga habang saglapoy amo ang lawas among gikatawa ang amo. Maabot lang miya tong lugara. Kulba og ngit-ngit among gikatulgan. Jacket sa dahon ra amo ang hinidaan. Itulong ta sa among lakaw. Uyog ta ako siya ikaw. Sa dito ta mo padulong. Sa kanan, padulong sa lugar nga naay dago. Pagkaugma, Ritsog, sentro si Maso. Hapit sulod sa bangag na bunyagan ko dito. Sakay na yun ni og barks, patabok og bukas. Gala kami sa iligan, init lami ihukas. Iligan, gikan padulog, sentro Cagayan. Nabot, radyot mi sa pagpamukong gikaluyan. Lawas, kay kapoy, tuhod na mo ipoy gitagbo, itagtot. Balik si Koy-Koy, inyo sa pagbiyahe. Pauli pagkaugma, 2 pesos na lang ang among kwarta sa mong bulsa. Aritis ni Koy-Koy kakong silpo na prenda pang pliti. Sa bag sobra pang banana. Na may kaon-kaon wadaan. Nagpag-asa bisag wa may kaila sa orkita minamista. Gikat Clarinel, rural among gipara gibukungan. Inspector, service sukuha. Itulong ta sa